So mao ni ang ato ang title sa ato ang wali karon, no? Nagdani sa pangalan nga Huwebes Santo, no? Og sa English pa ni mga igsuon gitawag ni og Monday, no? Monday, Thursday. So dili Monday nga, Monday ha. Monday kanang ang gipasabutan ni sa English kanang naana siya sa pulo nga mandate. Balaod o sugo sa Dios nga ato nga pagabuhaton. Usahay kita mga igsuon nakalimuta nga kitang tanan susama ra, no? Nga ginama sa Dios, susama ra ang katuyuan sa Dios. Apan usahay di nato malikayan nga aduna gyoy uban nga magtan-aw sa ilang kaugalingon. Usahay apil ako, no? Nga usahay magtan-aw ta sa atong kaugalingon nga kita gyud labaw sa uban. Nya mahimo kita nga mao ni hinungdan kung magtan-aw ta sa atong kaugalingon, mahimo kita nga mapasigarbuhon. Kay wa naman ta magtan-aw sa ato ang mga kaigsunan ug labaw na ta mo tan-aw sa Dios. Tutok ta sa ato ang kaugalingon. Ug usahay dili ta magpakabana sa panghinginahanglan sa atong mga kaigsuonan. Dili na ta mubati niya na tungod kay na-focus na ang ato ang huna-huna ug pagtan-aw sa ato ang mga panginahanglan. Usahay kung dunay mga buluhaton atong balibaran kay kita gusto nga mubuhata sa atong gustong buhaton, no? Magpili ta. Kung ato kining sumadahon mga igsoon, ang Dios dili gusto nga magbuhat kita sa atong gihuna-huna nga maayo alang kanato. Dili gayon musugot ang Dios niya na, kundi ang gusto niya nga ipabuhat mao ang buluhaton nga iya nang nahibaw-an nga maayo alang kaninyo. So dili gikan kanato. Ang Huwebes Santo usa kini kaadlaw nga gimando kanato sa Dios. Ug nagsulti kanato nga mao kini ang adlaw sa pagpangandam, no? Sa selebrasyon, adlaw sa nga gisaulog sa ato ang gitawag nato og katapusang panihapon. Sa mga Hudiyo, mga igsoon, inigsalop sa adlaw sa panahon nila ni Ginoong Hesus. Sila nag-andam og panihapon og nining maong selebrasyon sa pagsaylo, ila kining pagkasaluhan sa mga Hudiyo nga nagatapok sa ilang mga balay aron mag-usa sa pagpangaon. Siguro mao ni ang pinakahigayon gyud nga sila magkahiusa sa talad kananan nga sila maghahatag og kahimayaan sa Ginoo pinaagi sa pagkahiusa sa pagpasalamat sa panalangin sa Dios. So mao na kung ato makita, mao ni ang mando ni Hesus nga sa adlawan pa sa Huwebes Santo nga gingnan niya ang mga apostoles nga lakaw kamo og pangandam ug pag-andam alang sa pagsaylo. Kining pagsaylo kanining atong gitun-an sa una sa miagi nga si Moises, mao ni ang pagsaylo ang kining gitawag nato og Passover, no? Passover. Atong basahon sa Lucas 22:8 nag-ingon dinhi. Gisugo ni Hesus si Pedro ug si Juan nga nag-ingon, lakaw og andama ninyo ang kasaulugan sa pagsaylo alang kanato aron mangaon kita, no? Gisugo ni Hesus si Pedro ug si Juan nga mag-andam alang sa maong kasaulugan. Sa basahon sa Mateo, sa Marcos ug Lucas, naghatag kanato og dako kayo nga detalye kung unsa ang nahitabo sa pagkagabii ning maong adlaw sa dihang miadto o misaka si Hesus ngadto sa itaas sa lawak, no? Mao ni atong mahinumduman mga igsuon nga ug managtapok gani sila, aduna gyud na sila gitawag nila nga lawak sa itaas. Naana sila dito mag-abot ang mga apostoles, ang mga tinun-an ug si Ginoong Hesus, adto sila dito mag-fellowship, adto sila magtuon, adto sila tudloan ni Ginoong Hesus kung unsa ang ilang buhaton. So atong makita dinhi usab nining adlaw nga ang nahitabo dinhi nga miadto sila sa tanaman sa Getsemani ug nagampo si Hesus sa labihang kasubo. Ug nini gyapong adlaw may isu nato makita nga si Judas Iscariote naggiya sa mga magbalantay sa templo ug gidala si Hesus sa Sanhedrin sa pangulong pare nga si Caiphas ug siya gitensensyahan sa kamatayon sa mao gyapong adlaw. Kining nahitabo sa gabii sa Huwebes Santo,
mao ni Monday, Thursday. So ug atong tan-awon ang Ebanghelyo ni Juan nakatutok sa mga panghitabo sa Huwebes Santo. Ug nahibalo ba mo mga igsoon nga ang kaning Ebanghelyo ni Juan migahin og 5 og tunga nga kapitulo mahitungod lamang niini hitabo niana lamang nga kagabion sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. So taas gyud mao ni tutok siya. Ug ang hulagway sa katapusang panihapon mao nga sila anaa sa lamisa nga nagpurma og iyo. Kasagaran atong makita mga igsuon kung makakita ta sa picture no nga gikulit o drawing ni Leonardo da Vinci. Ang atong makita usa ka talad kananan nga taas lang. Pero kung atong paladman ang atong pagtuon nini mga igsuon, ang katong nahitabo dito sa panahon sa katapusang panihapon ni Ginoong Hesus, ang ilang talad kananan nagpurma na siya og iyo. Nagpurma siya og iyo, unya ang muserve sa pagkaon anha diha moagi sa tunga katong naa sa tunga sa iyo aron maapod gyud niya og paghatag og pagsilbi ang mga tao nga naglingkod didto no. Kining maong lamisa mubo ni siya, dili ni pareha sa ato ang lamisa karon nga magdatag lingkuranan. Mubo ni siya duol paingon sa salog no. O gitawag kini og triclinium. Kining maong lamisa maglingkod sila nga mag-akbo no. Unya kay mubo man ang nahitaw ang kani ang picture lang nato mga igsuon no. Atong makita dinha ang kanang picture sa lamisa. Kana siya nagpurma na siya og yu. Unya ang mga tao na ang kutson din sa gawas sa lamisa, unya manlingkod na sila ana, mag-akbo sila nga pinatukod ang ilang wala nga kamot ug ang ilang tuong kamot mo ilang ikuha sa pagkaon. So ang mahitabo ana nga ang kaning naa sa wala nga bahin, ug makita ninyo sa picture. Kanang naa sa ibabaw ug magatubang ka sa iyo ang kanang nga wala nga bahin mao na ang lingkuranan sa mga halangdon nga mga bisita o mga tao. Diin mao ang gilingkuran ni Ginoong Hesus. So mao na siya ang picture mga igsuon kay si Da Vinci nagpicture siya nga dili gayud mao ang gihatag nato nga hulagway. Mao ni siya gyud ang ilahang gigamit nga lamisa sa panahon ni Ginoong Hesus sa ilahang gihimo nga kasaulugan sa katapusang panihapon. So sa ilang kultura, ang kaning mga halangdon nga bisita mao ni ang ilang gilingkuran diha sa triclinium nga diin diha milingkod si Ginoong Hesus sa walang bahin nga lugar diin ang mga bisita gipili sa paglingkod dito katong mga halangdon. Kung atong basahon sa Juan 13:21 ngadto sa 30 nag-ingon dinhi ang sugilanon ni mga igsoon ingon dinhi. Unya sa nakasulti na si Hesus nini nasubo siya sa espiritu og nagmamatuod nga siya nga nag-ingon mao ni ang iyang giingon mao ni siya nga nasubo ningon siya sapagkat tinuod gayud sultihan ko kamo nga usa kaninyo magbudhi kanako. So mao ni iyahang gisulti dinhi sa basahon sa Juan 3:21 ngadto sa 30 nga nag-ingon siya dinha sa talad kananan dito sila nagtapok na niingon siya nga sultihan ko kamo nga usa kaninyo mubudhi kanako. Ug atong padayon pagbasa ug ang mga tinun-an nagtinan-away sa usa ug naglibog kung kinsay gipasabot niini. Usa sa iyang mga tinun-an nga pinalangga ni Hesus nagsandig sa dughan ni Hesus ug si Simon Pedro misinyas kaniya og mingon tug-ani kami kinsay iyang gipasabot. So ang gipasabot ni Pedro iyang gisinyasan si Juan mao ni ang pinalangga nga apostol ni Ginoong Hesus, iyang gisinyasan nga ipapangutana niya si Hesus kung kinsa ang iyang gipasabot nga maluibon. Kinsa ang muluib kaniya, no? Busa samtang nagsandig siya sa dughan ni Hesus, mao ni si Juan ang gipasabot nini. Siya nangutana kaniya Ginoo kinsa man. Gipangutana niya si Hesus. Si Hesus mitubag, siya mao kadtong tunulan nako niining pan. Human ako kini ikatuslob sa panaksan. Ug sa dihang gikatuslob na niya ang pan gitunol niya kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. So mao ni gipasabot ni Ginoong Hesus nga usa sa muluib kaniya. Unya nahibalo ba mga igsoon nga si Judas mao ang tigdala sa puntil ug sa ila pa sa atong panahon mao na siya treasurer. No?
Mao na siya treasurer. Kung atong basahon pagpadayon ningon this city, human mahatag ang pan si Satanas misulod kang Judas og si Jesus mingon kaniya ang imong buhaton buhata dayon. Naibalo na daan si Ginoong Hesus ngano unsay iyang tumong og tuyo ug unsay iyang buhaton kay nasayod na siya nga siya muluib gayud kaniya. So walay bisan usa sa mga nanambong sa kananan nga nahibalo ngano kining iya kining gisulti kaniya. Nakadungog sila sa gisulti ni Ginoong Hesus nga miingon siya nga buhata dayon ang imong gustong buhaton. So ang uban nagunahuna nga tungod si Judas mao ang tigtipig og sudlanan sa salapi. Si Jesus nag-ingon kaniya pagpalit sa atong kinahanglanon alang sa kasaulogan o nga pahatagan kaniya ang mga kabus busa sa pagkadawat ni Judas sa pan siya migula dayon og gabii adto. So kung atong i-picture mga igsoon sa dihang gihatag na ni Ginoong Hesus ang pan niadto sa ilang gisilibra nga katapusang panihapon, giingna niya si Judas nga buhata kung unsay imong giplano, buhata dayon. Ang gipasabot niya nga nasayod na siya, nahibalo na si Judas nga nisulti niya na. Apan gipadayon gihapon ni Judas ang iyang gibuhat busa milakaw siya didto ug atong makita din nga si Judas wala na sa picture sa dihang nagpadayon sila pagsaulog sa maong selebrasyon. Ato usab nang makita sa Marcos 14 nag-ingon dinhi ug samtang nagkaon sila tambong sa lamisa si Jesus mingon sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga usa kaninyo magbudhi kanako siya nga nagkigsalo kanako. Kung atong makita dinhi mga igsoon wala gyud sila'y idea no wala gyud kalibutan ang mga apostolis nga ingon diay ni ana ang giplano ni Judas ngadto ni Ginoong Hesus. Walay bisang kapin nga pagduda. Sa dihang wala pa musulti si Jesus kinsa ang muluib kaniya, silang tanan nahibulong gyud og gikuyawan kay basin usa kanila nga naa mao ang nagbudhi. So sa ato pagibati nila ang tanan nga gisulti ni Ginoong Hesus nga basin sila nagluib. Ang uban siguro naghandom na unsa kay akong gibuhat sa niagi no. Daghan silang nagunana sama nato nga panalitan gani maigo gani tag usa ka istorya labi na gid sa pulong sa Ginoo magagantanga din ta unsa kay akong nabuhat atong niagi. Doon na ba ko'y gihimo nga angay ikasakit sa akong mga kaigsuunan? Dinhimingon si Jesus nga usa kanila mibudi. Sa ato pa si Juan anaa sa tuo tapad ni Jesus ang lugar sa halangdong dinapit. O si Judas anaa sa walang bahin ni Jesus sa halangdong dapit. So ang picture ganiha nga ato nakita sa lamesa sa gitawag nato og triclinium ang naa sa tuong kamot sa lingkuranan sa mga halangdon nga mga dinapit dinhi o ato makita sa picture sa iyang tuong kamot naglingkod si Juan ang pinalangga nga apostolis o disipulo ni Ginoong Hesus ug sa iyang wala anaa si Judas. Siguro kay nahibalo ta nga si Judas man gyud mao magnigluob ni Ginoong Hesus makaingon ta okay ra si Juan kun motupad og lingkod ni Ginoong Hesus apan si Judas gyud no dili gyud siya angayan unta niadtong dapita. So kun atong makita dinhi ni Jesus nasayo dandaan nga gibaligya ni Judas og 30 ka pirasong pilak. So gibaylo lang niya sa 30 ka buok silver coin no. Apan gihapon iyang gipalingkod si Judas sa iyang walang bahin nga lugar sa halangdong dinapit. Ug dinhi dapita mga igsoon naghatag og mando sa Ginoong Hesukristo nga alang sa mga apostolis. Ang mando nga iyang gihatag mao kini. Una, ningon dinhi nga hinumdumi ako. Mao ni ang una niyang mando. Ang ikaduha niyang mando mao ang pag-alagad sa usag-usa. Ug ang ikatulo niyang mando mao ang maghigugmaay sa usag-usa. So ato ning tukion ang una mga igsuon. Ang una hinumdumi ako. Ningon dinhi sa pagkaon nimo sa katapusang panihapon sa pagsaylo sa sa pagsaylo no sa gabii nga diin gisaulog nila ang ilahang kagawasan. Uban sa iyang mga disipulo mao ni ang pagpahinumdom. Mao ni gihimo ni ang pagpahinumdom sa pinakasentro nga buhat sa Dios sa kaluwasan sa ilang kasaysayan. Diin ato usab nang gidala hantud karong panahon na. Sa ilang pagpanihapon si Jesus mikuha og pan ug mipasalamat ngadto sa Dios ug iya kining panalanginan. Ug miingon kanila dawata o kana kini mao akong lawas nga akong ihatag kanyo buhata ninyo kini aron paghandom kanako.
Sa katapusan sa mga pulong ang iya gayong giingon nga buhata kini ninyo aron paghandom kanako. Usa kini kabutang mga igsuon nga dili di nato makalimtan tungod kay nasayod kita kung unsay gibuot gipasabot ni Ginoong Hesus, no? Ato usa na mabasa sa Lucas, nag-ingon ni sa Lucas 22:19, ug siya mikuha og pan ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas ug gihatag kanila nga nag-ingon, kini mao ang akong lawas nga gihatag alang kanyo, buhata kini sa paghinumdom kanako. Kung unsa man ang mensahe sa Lucas ug sa Mateo mga igsuon, ang pinakasentro nga atong makita dinhi maong pagpahinumdom kanato nga atong hinumduman si Ginoong Hesukristo sa dihang magsaulog na kita nining atong gitawag nato og Communion Sunday. No? Gikan kaniadto hangtod karon, gipadayon ni nila og saulog. Gisaulog ni kini sa mga Kristohanon og kini gitawag og ang katapusang panihapon. So atong gihandom ang nahitabo sa una dito sa lawak sa itaas, diin gibugkos o gihiusa ni Ginoong Hesus niadtong gabiuna ang mga katawhan ug iyang mga disipulo. Ug mao kini ang una niya nga sugo nga mao ang paghandom kaniya. Sa atong bahin usab mga igsuon, isip mga Kristohanon, ang kining ginahimo dito sa lawak sa itaas diin ilang giselebrar o dunay kasaulugan sa pagsaylo, mao ni atong ginahimo hangtod karon, mao ni ang gitawag nato og communion, no? Matag una nga Domingo sa bulan. So ang ikaduha nga mando mao ni giingon dinhi pag-alagad sa usag-usa, no? Ang una gi manduan sila nga paghandom. Paghandom kanako. Remember me, no? Ang ikaduha ni pag-alagad sa usag-usa. Dinhi mga igsoon ang mga disipulo nag-akbo kay nangaon ni sila, nag-akbo sila sa misa ug sa kalit lang mibarog si Ginoong Hesukristo. Sa dihang nagkaon na sila, no, nagsugod na ang ilahang pagkaon o panihapon. Mibarog si Jesus o gihugasan ang ilang mga tiil. No? Gihugasan nila ni Ginoong Hesus ang ilang mga tiil. Ug unsay giba, diba mo unsay gibati sa mga apostoles? Sila na ulawan. Tungod kay si Ginoong Hesukristo ang naghugas sa ilang mga tiil. Ato ni makita dinhi ang tibuok nga sugilanon. So sa una mga igsuon, ang mga tao sa unang siglo, ang mga tao mangaon, magtiniil ni sila. Kay dili, walay pagtahod ang mga tao nga magsulob sa ilang sandal, no? Mao man ang ilang mga galamiton, no? Walay pagtahod kung sila mukaon nga doon na pa'y sandalyas o doon na pa'y sapatos ang ilang tiil. Kay nasayod kita mga igsuon nga ang gisulob sa mga tao, mao ang sandal. Wala man ta mauso siguro ang sapatos, no? Ang ilang gisulob mo ang sandal. May imagine lang nato, sa unang panahon, wala pa ning mga simento, wala pa ning mga espalto, wala pa ning mga edipisyo na ang mga katawhan sa desierto. So sa ato pa kung sila mo biyahe, kung mo ato sa usa ka lugar, mag-agi sila sa mga abugon nga dalan o mag-ulan, lapukon nga dalan. So mao ni nga iniksulod nila sa balay, adunay giandam nga planggana og tubig sa pultahan aron sa paghugas sa tiil ug dayon sila sulod sa balay. So ang picture ni mga igsuon sa pananglitan dito sa taas, lawak sa itaas, sa dihang na nagtigom sila, inigsulod nila sa pultahan, ana ay gibutang nga planggana, ana ay gibutang nga tubig sa pitcher o unsay gisudlan nila og tualya. Giandam kini kay aron ang matag tawo nga mosulod dito maghugas sa ilang mga tiil. Una pa sila mutambong dito sa talad kananan. Apan kun ang tagbalay adunahan, aduna sila i-assign dito nga katabang o tao nga mao'y muhugas sa mga tiil, sa mga bisita o sa mga dinapit. Ang paghugas sa mga tiil, sa mga dinapit o dumuduong aron sila mahimuot, inigpangaon nga limpyo ang ilang mga tiil. Ngano man kinahanglan man ni mga igsuon. Tungod kay sa unang panahon, ang atong gitan-aw ganiha nga lamisa, nga triclinium, ang kutson ana halos mutupong na siya sa lamisa. So mao na nga sila magkaon nag-akbo, muna silang nagtakilid nga nag-akbo niya, mag-abot ng ilahang mga tiil, no? Ug mag-abot ang ilang mga tiil mga igsuon, mao na nga kinahanglan hugasan gayud ang ilang mga tiil inigsulod nila tungod kay hugaw ang ilang mga tiil dito ug mag-abot
walang takibaw, basin dili lang hugaw, basin og humot, no? Sumaw na nga kinahanglan gayud nga gihimo nila mohugas. So ang nahimutangan sa lawak, wala gyud sulugoon sad nga mohugas. Sa tiil busa ang matag usa ang mohugas sa ilang mga tiil diha sa ganghaan, agi na sa ganghaan, diin dito gibutang ang ilang mga sapatos o sandalyas. Na dunay usa ka problema. Ang problema kung ikaw ang muuna pagkuha og tubig, ang mahitabo nga ikaw na magsugod og hugas sa mga tiil sa tanan ng mga bisita nga mosulod dito sa maong panimalay. Mao na ang nahitabo. Ang pangutana, unsa may gibuhat sa mga disipulo sa ilang pagsulod sa balay? Ang tubag ni mga igsoon, walay usa kanila nga mikuha sa planggana og tualya kay basin sila makahugas sa ubang mga tiil. No, naglikay mga tapulan. Wala si Pedro muhimo niini, wala si Juan muhimo niini. Ug anaarag yun sa pultahan ang planggana ug ang tubig ang tualya nga angay unta nga hugasan nila ang ilang mga tiil. Pero si Ginoong Hesus nasayod na sa ilang yunona. Nasayod na sa ilang buhat o lang sa wala pa nila buhatan, nasayod na. Walay usa kanila nga mikuha sa planggana. Nasayod na si Jesus nining daan busa sa dihang magsugod na ang panihapon ang ilang pagkaon atong makita dinhi nga nibarog si Ginoong Hesus sa lamisa. Ug iyang gikuha ang planggana, tubig ug tualya. Diha na nahingangha ang mga apostolis, no? Niingon dinhi nga gikuha ni Ginoong Hesus ang tubig ug tualya ug nagsugod siya og hugas sa tiil ni Juan, dayon sa tiil ni Judas, nya dayon ang uban. Nya mikuha siya og tubig ug nagsugod dinhi paghugas. So ang gibati sa mga apostolis na konsensya tingali, no? Imbis nga mobati sila og kahayahay kay mao man nung tanay tumong og tuyo nga kinahanglan hugasan ang mga tiil inig pangaon, ang ilang gibati mga igsuon wala gid sila malipay. Naulawan basta nga bati gyud ang ilahang hinungdan. Ngano man ang ilang gibati mao ang tumang kaulaw kay si Jesus nagsugod paghugas sa ilang mga tiil nga unta sila ang mohimo niini. Mao unta gina ang mahitabo o kaha sila tagsa-tagsa mahugas silang mga tiil. Importante kani kay kabahin kini sa paglimpyo sa physical nga bahin sa atong lawas diin sa diyang magsaulog na kita sa Last Supper. Sa diyang natapos ni Jesus ang uhugas ang mga tiil sa ubang disipulo, miduol siya sa katapusan kay mao man sa naa si Ginoong Hesus sa wala diri sa tuo ana si Pedro, so nag-atbang sila. Midool siya sa katapusan kang Pedro, mingon si Pedro nga, dili ko magpahugas. Nakita ninyo? Nahugasan na niya ang tanan. Sa diyang miabot na nga ito ni Pedro, siya ang nibalibad. Dili ko ikaw mohugas nako. Dili ko, Ginoong Hesus. Dili ko magpahugas. Pero ningon man si Ginoong Hesus kaniya, nga kung ikaw dili magpahugas, wala kay labot ka nako. Subugat kayo ang pulong ni Ginoong Hesus. Basig niingon pa si Pedro nga, ayaw lang ang akong tiil, Ginoong Hesus, ang tibuok na kong lawas mo ihugasi. No? Ayaw lang ang tiil, akong mga kamot, akong lawas. Kay paghibalo nila nga, usa di ay kinikabahin sa maong selebrasyon o seremonyas, nga kung dili ka magpahugas, wala kay labot ni Ginoong Hesukristo. Kaya ang gusto, ang mensahe nga unta ipadangat ni Ginoong Hesus, nga kung ikaw mo atubang nga gato sa talad kananan sa pagselebrar o sa paghandom, nining maong pinaka-importante nga mga selebrasyon, nga ikaw limpyo physically. Sumao na nga siya, giingnan siya nga, og di ka pahugas, awa kay labot. Lord, apila ako ang lawas. No? Atong basahon sa Lucas 13:15, nag-ingon din nagtawag kamo kanako nga magtutudlo o Ginoo o gusto kamo, kay mao man kana ako. O kung ako ang inyong Ginoo og magtutudlo, naghugas man sa inyong mga tiil, kamo usab, kinahanglan maghinugasay sa inyong mga tiil, kay usa ka manig-ingnan ang akong gihatag kaninyo, aron kamo kinahanglan magbuhat usab sama sa akong gibuhat kaninyo.
Sa ato nang giisgutan nga si Pedro, si Juan, wa gid mo himo niini, no? Apan si Pedro mao'y nireklamo sa tanan, sa kadaghan sa mga apostoles. Mingon si Jesus nga gihugasan nako ang imong mga tiil. Kini nagpakita nga walay labaw sa pagbuhat nini ug sultihan ko ikaw sa akong gingharian. Ang usa mahimong sulugoon sa tanan. Mao ni gipadayag ni Ginoong Hesus nga siya naghugas sa mga tiil tungod kay kining buhata walay makalabaw niini. Tungod kay sa akong gingharian matud pa ni Ginoong Hesus, ang usa mahimong sulugoon sa tanan. O ang mensahe usab niini nga si Hesus nga anak sa Dios mihugas sa mga tiil sa mga disipulo, sa mga apostolis. Diin mo adto sa ikatulo niya nga sugo o sa mando nga atong mabasa usab sa 13:34 sa Juan. Mingon dinhi usa ka bag-ong sugo ang akong ihatag kaninyo. Nga kamo maghigugmaay sa usag-usa sama nga gihigugma ko kamo aron maghinigugmaay usab kamo sa usag-usa. So mao ni ang ikatulong mando ni Ginoong Hesus nga maghigugmaay sa usa. So atong timan-an mga igsoon nga kini dili sugyot, dili ni suggestion usa kini kamando isip nga sumusunod ni Kristo. Kung atong gitan-aw o giisip nato nga atong kaugalingon nga kita sumusunod ni Kristo, kining bando nga iyang gihatag sa ikatulo nga magigugmaay sa usag-usa, ato gayud kanang buhaton. Kinahanglan nga higugmaon nato ang usag-usa o kining maong gugma dili ni usa ka way klaro nga pagbati. Dili ni taphaw nga pagbati. Wala magmando si Jesus nini. Ang iyang giingon higugmaa ang usag-usa. So atong timan-an sa pag-ingon ni Jesus nini nga higugmaa ang matag usa, siya usab mingon nga ingon nga ako nahigugma kaninyo paghigugma ay usab kamo. So atong tan-awon mga igsuon. Sa John 3:16 nag-ingon dinha, tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibutan. Dili ang kalibutan nga atong giyatakan kundi ang mga katawhan nga niya dinhi nagyatak sa kalibutan. Mao na giingon niya, so tanan na general na siya. Apan kun ato ning basahon dinhi ningon siya nga paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Nasayod ba mo mga igsuon nga si Ginoong Hesus ang unang nahigugma kanato? Og tungod ni ana mao nga kita nakahimo usab sa paghigugma sa atong isig katawo tungod kay dili giuna ni Ginoong Hesus dili lang ang tibuok katawan sa kalibutan kundi ikaw mismo, kamo mismo giuna paghigugma sa Dios. Una kamo mahigugma sa isig katawo ug isig kaingon. Tungod kay dili kamo makahimo niini kun dili kamo higugmaon og una ni Ginoong Hesukristo. Ingon ni ana, ang dakong gugma sa Dios. Dako ang paghigugma ni Jesus kanila ug ipadayag kini ni Ginoong Hesus pinaagi sa kamatayon nga iyahang atubangon. Nasayon na siya daan unsay dangatan kaniya, nasayon na siya kung unsay iyang paingnan apan iya kining giatubang tungod og alang sa mga katawhan tungod sa iyang gugma ngadto sa mga katawhan. Ingon nini usay mo abot ang punto nga hatagan tagbuluhaton. Unya di taganahan, no? Adi ginato buhaton, di man taganahan. Og panalitan mo sugo nato ang Ginoo sa pagbuhat nini. Unsa ka kun ang Ginoo maghangyo kanato nga itugyan ang atong mga katungod, ang atong mga rights. Dili ta moingon nga ako do na koy katungod dinhi, wala natay katungod-tungod kay si Ginoong Hesukristo. Gipalit na kita mga igsuon ang atong katungod tuan na niya. Unsa kang moingon siya nga i-surrender na inyong katungod diri kanako. Umupalayo ta sa ato ang mga comfort zone. Kay balo ba mo kung anaan nata sa karuhay, anaan nata sa kalipay, dili man tanan, pero kasagaran gyud makalimot sa Ginoo. Ngano man, muduol man ta sa Ginoo natay kinahanglan. Ug wala natay kinahanglanon, makalimot ta sa Ginoo. Usahay mura patag Ginoo, no? Naana man nato ang tanan. Mao na ningon dinhi nga ubasin og musugo nimo ang Ginoo nga muguwa ka sa imong comfort zone. Ngano man,
tungod sa katuyuan nga ikaw makatutok ngadto kaniya. Ayaw itutok ang imong mga mata sa mga butang sa kalibutan, kundi itutok ang imong mata ngadto sa itaas, didto ni Ginoong Hesus nga mao ang author and perfecter sa ato ang pagtuo. Mao na importante kayo. O kamoingon ng Ginoo nga kanang imong bahandi ihatag na. Sama sa dato nga giingnan niya nga unsaon niya nga makaadto siya sa ganghaan sa gingharian sa langit. Gihatagan siya buluhaton, ingon siya nga unsa gituman nimo nga mga commandments, so gikan pas kong pagkabata gituman ko na. O sige, lakaw dito nya ibaligya na tanan nimong kategorya nya balik diri nako niingnan ni Hesus. Nabay gihimo ang dato. Nilakaw siya nagduko kay di gid niya mahimo. Tungod kay ang iyahang kasing-kasing ug ang iyang gugma wala ni Ginoong Hesus tua sa iyahang bahandi. Mao nay atong gilikayan ug likayan atong mga igsuon nga mao nay mahitabo kanato. Siguro di na mahitabo nako kay wa man koy bahandi bitaw. No. Mao nay lisod kun anaa nata sa kaharuhay, mao na usahay kuhaon sa Ginoo sama ni Job. Dako ang pagigugma ni Hesus kanila o gipadayag kini niya sa kamatayon nga umaabot sa iyang kinabuhi. Unsa may imong reaksyon nga ang imong reaksyon mao nga ang imong siguraduhon kung gikan ba kini sa Dios. Panalitan mo ingon na Ginoo nga kanang bahandi nimo ihatag na, ibaligya na, panghatag na siya. So unsa may reaksyon nimo? Moingon di ka time pa ha. Ato ning klarohon kung sa Ginoo ba gyud ni, no? Naagi lusot. Time pa Brad, time pa sis, time pa pastor. Murag magampo sa ko kay akong klarohon og sa Ginoo ba gyud ni. No? Di gyud ka mohatag. So moingon ka nga nasayod nako unsay gingon sa Biblia nga higugmaa ang imong kaaway. Way nalilong dayag sa atong mga paminaw sa atong mga mata ang kanang maong pagtulunan nga higugmaa ang imong kaaway. Pero ini kakita nimo sa imong kaaway mingon ka di gid angay ni higugmaon. Sorry Lord, no? Di man gini angay higugmaon nin dagwaya, pero dili man namingon ang Ginoo nga uglain ang dagwaya. Ayaw higugmaan ingon mo siya. Kun imong kaaway higugmaa. Moingon dahil tagsugoon nga dili man ni akong tawag. Brad, why pastor dito sa laing church? Amo na ning giampo ikay magpastor dito. Di ko di man na ako tawag. Na nahibaw pa sig unsa iyang tawag. Grabe mo ra sa Ginoo. Ingon na ana, daghan kayo tag katarungan mura tag si Moises. Usay mingon pa di ko ana kay wa ko'y kasinatian ana, wa ko'y experience ana. Mao gani nga ako ni pabuhat nimo aron makasinati ka kun unsa ni maayong buhaton ani. Aron ka makatuon. Pero mo balibad na di ko ana kay wa ko kibalo ana. Pangutana ana ba nato kanato ang kasing-kasing sa usa ka sulugoon. Naibalo ba mga igsuon? Kinsa katong mga bantugan mo himuon sa Dios nga sulugoon? Tungod kay kung kinsa katong magpataas iyang ipaubos. Basin kita gusto mo ay alagaran. Basin kita ang atong desire kita'y serbisyuhan. Di ba tinuod na? Ganahan makaitag natin mo alagad nato. So din itong oras, naglalay sa mga disipulo kung kisay mulingkod sa tuo o wala ni Ginoong Hesus. Mao ni ang di duol sa inahan ngadto sa iyang duha ka anak. Nga kung mulingkod na siya siyang trono, ang akong anak usa ibutang si muntuo ang usa ato sa wala. So naglalis. Ningon din nga, naglalay sa mga disipulo kung kinsa ang mulingkod sa iyang tuo o sa wala. Apan unsay gitudlo ni Ginoong Hesus ningon siya nga ang pinakalabaw mahimong sulugoon. Ang uban mo base sa imong espirituhano o sa atong espirituhanong kahamtong. Pinaagi sa daghan kay tang namemorya mga bersikulo sa Biblia. Kung unsa kadaghan atong nahibaw-an mahitungod sa theology o unsay atong kaalam mahitungod sa pagtuo. Dili man kini dautan ning mga butanga maigsuon na kinahanglan tag pagtuon. Nagkinahanglan kita nga masayod niini. Maayo kini mga butanga apan dili kani mo'y basihan kun dili kun giunsa nimo paghigugma. Balik na sadta. Paghigugma ang imong isig kaingon. Mao nay basihan.
Dili ang atong kalantip sa atong salabutan, dili ang atong kaibalo sa atong mga basahon sa Biblia, dili ang imong paghigugma. Dili magyud nato ikalalis. Kitang tanan halos nahibalo ta sa Biblia. Dili man siguro tanan apan doon natay nahibaw-an. O kasagaran usab nga dunay mga tao nga nahibalo gyud sa Biblia from cover to cover. Na memorize na, nanibaluan nila. Pero dili na mao'y basihan, mga igsoon. Dili na mao'y atong basihan sa atong kinabuhi. Ang atong basihan sa atong kinabuhi, kung unsa ang nakita sa imong isig katao diha sa imong kinabuhi. Kung tinud-anay ba nga ikaw alagad sa Dios. Si Jesus nasayo ng daan nga siya ibaligya ni Judas. Wa na malilong niya. Ibaligya na siya og balig 30 kabuok pilak o silver. Nasayod siya ng daan nga siya ilimod ni Pedro sa makatulong nga higayon. Og nasayod na siya nga biyaan siya sa tanang mga disipulo. Apan siya miingon nga kamo akong mga higala og ang akong tinguha nga makigsalo og kaon kaninyo. Mao to nahitabo dito sa taas, sa lawak sa itaas nga gihiusa niya ang iyang mga tinun-an, ang iyang mga disipulo bisan nasayod na siyang daan ini tungod kay ang iyang gusto nga magkasalo sila bisan pa man unsa ka kadautan. Mao na mga igsoon hinumdumi nga og imong makita ang imong kaugalingon nga makaingon na ka nga wala na ko'y paglaom tungod kay dako kag sala nga nahimo. Walay dakog sala sa Dios. Ang sala apan hinumdumi kung unsa kadako ang imong sala mulabaw gid kadako ang grasya sa Dios nga ihatag diha kaninyo. Mo nang di taangay mawad-an og paglaom. Bisan pa nga nasayod siya nga siya pakyaso nila, iyang gihatag ang iyang kaugalingon didto sa cross. Nasayod na siya daan nga pakyason siya sa mga tao. Nasayo na siyang daan unsa ang kahimtang sa kasing-kasing sa mga tao. Usa ang angay natong hinumduman nga ang panihapon sa Dios alang sa mga makasasala. Kay ug imong tan-awon niadtong Last Supper si Ginoong Hesus ra gyud ang tarong. Kay ang usa nagluib, ang usa nilimod ug ang tanan nibiya kaniya. So wala gayud, no? Bisag usa. So atong tanawon dinhi. Kaning maong panihapon sa ako nang gikingon alang kini sa mga makasasala. Ug alang kini sa mga tao nga nagkinahanglan og Dios. Apan gihapon bisan paingon ang ilang sitwasyon ni anak gitanyag sa Dios ang maong katapusang panihapon. Matod pa sa Juan 18 uno, nag-ingon din sa nakasulti na si Jesus nini, miadto siya uban sa iyang mga tinunan, tabok sa walog sa Kidron, ug nini dito'y usa ka tanaman, din misulod siya ug ang iyang mga tinunan. So dinhi atong makita mga igsuon nga niadto sila dito sa usa ka hilom nga lugar. Miadto ubos misulod sa Kidron, gitawag kini Kidron Valley. Mga tungang gabi na kini nahitabo mga igsoon. The same ra gyapon. Susama ra gyapon kining adlaw ang mga panghitabo nga gikan sa ilang pagpanihapon, gikan sa pagluib, gikan sa paghantod sa pagdakop. Busa niadto siya dito sa Kidron Valley. Mga tungang gabi iyang gigiyahan ang mga disipulo ngadto sa bukid sa Olibo, duol sa tiilan sa bukid nga adunay tanaman. So atong makita dinhi nga niadto na si Ginoong Hesus, makita nato ang pag-antos nga iyang masinati. Giingon din sa basahon sa Marcos. Busa si Jesus mingon kanila, dako kaayo ang iyang kasubo nga halos ikamatay ko. So grabe ang pag-antos ni Ginoong Hesus. Dito na siya sa Getsemani, diin siya nag-ampo ngadto sa Amahan. Ningon siya din sa Marcos 14:34 ningon, o siya mingon kanila, ang akong kalag na puno sa kasubo nga ikamatay, pabilin kamo dinhi og pagtukaw. Mao na iyang giingon sa mga disipulo. Ug sa dihang miadto siya unahan sa Lucas 22:44 nag-ingon dinhi, samtang nag-anto siya sa ilabihang kasakit, nagampo siya nga labaw pa ka mainiton ug ang iyang singot nahimong sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangatagak
sa yuta. Makaigsoon ang atong ma-picture kung unsa gyud ka intense, unsa ka grabe gyud, unsa ka bugat ang iyang pag-ampo ngadto sa amahan nga diin siya gipaningot nga ang iyang singot daw sama na sa dugo nga mitulo ngadto sa yuta. Mao ni dinhi og makita usab nato sa Mateo 26:39 nag-ingon dinhi og sa diha sa nakalakaw siya sa unahan og yutay siya mihapa og nagampo, amahan ko kung mahimo isaylo kanako kining kupa apan dili sumala sa akong pagbuot kun dili sa imo. So kining kupa mga igsoon aduna kini gihatag nga pagtulunan kanato. Ug ningon dinhi si Jesus kun atong tan-awon wala siya'y gikahadlukan. Wala siya musuway pag-iskapo sa krus. Nasayo na siya daan kung unsa kadako o kabugat ang kasakit o ang iyahang masinati dito sa krus, sa Kalbaryo. Wala siya pagduha-duha. Wala niya timbang-timbanga ang sitwasyon o wala siya maghuna-huna nga iyang usbon ang iyang plano. No? Ang atong pagsabot sa kupa nga gihisgutan ni Jesus dinhi atong makita nga daghan ang tawo nagunahuna dinhi nga nagtudlo ug nagpunting sa pagantos, no? Mao ni ilahang gipasabot sa kupa ang pagantos ni Ginoong Hesus. Kung atong tan-awon dili kini mao ang gipasabot sa kupa. Dili ba? Umoingon na ganita maghisgot tag kupa katong gipasabot ni Ginoong Hesus sa katapusang panihapon nga ang gipasabot sa kupa nga mao to ang gingon niya sa iyang pag-ampo nga sa amahan nga isaylo kanako kining kupa apan dili sumala sa akong pagbuot kun dili sa imo. Kun imo makita mingon ka nga kanang kupa nagpresentar sa iyahang kasakit apan dili ni mao maigsoon. Kay dili gayud kini maayo nga ehemplo. Kun atong tan-awon dito sa krus sa Kalbaryo o dito sa bukid sa Kalbaryo, gilandaghan ang gilansang. Matod pa sa survey nga, matag tuig adunay 30,000. Kung ako masayok, adunay mga 30,000 nga gilansang dito sa Kalbaryo. No? So daghan. Unya, dili usab ni katalagsaong kasinatian ni Ginoong Hesus. Kining ingon ni ini. So doon na tayo mga sitas nga basahon, mga igsuon nga ato makita kung unsa gayud ang gipasabot sa kupa. Ningon ni Jeremias 25:15-20 nga kay mao kini ang giingon kanako sa Ginoo, matud pa sa basahon sa Jeremias. Mao kini ang giingon nako sa Ginoo ang Dios sa Israel. Kuhaa gikan sa akong kamot kining kupa sa bino sa kapungot ug paimna ang tanang mga nasod nga patuan ako nimo. Sila manginom ug magsusapinday nga mga buang tungod sa espada nga akong ipadala taliwala kanila. Busa gikuha nako ang kupa gikan sa kamot sa Ginoo ug gipainom nako ang tanang mga nasod nga gipadtuan kanako sa Ginoo. Ang Jerusalem ug ang mga siyudad sa Huda, ang mga hari ug mga pangulo niini aron sa paghimo kanila nga biniyaan. Ug usa ka kalisang, usa ka talamayon ug usa ka tinunglo sama nining adlaw. Ang paraon nga hari sa Ehipto, ang iyang mga alagad, ang iyang mga pangulo, ang tanan niyang katawhan, ug ang tanang langyaw uban kanila, ang tanan mga hari sa yuta sa Us, ug ang tanang mga hari sa yuta sa mga Pilistiyanon, sa Askelon, sa Gaza, sa Ekron, ug sa mga Salin, sa Asdod. Unsa may gipasabot ni Jeremias sa iyaha nga mensahe. Gitawag siya sa Dios, gipakuha sa Dios ang kupa diha sa mga kamot sa Dios. Unsa kini? Ang kupa sa bino sa kapungot. Sa ato padili ang pagantos ni Ginoong Hesukristo mao ni ang gipasabot sa kupa nga iyang palabyon, kundili kining maong kupa gipasabot nini ang kapungot sa Dios sa mga tao nga mga masupilon. Jeremias 25:27-29 usa ka lain na usab ni nga mga sitas itong basahon may tungod kini sa kupa. Ningon ni unya moingon kanila mao kini ang gingon sa Ginoo sa mga panon ang Dios sa Israel. Panginom kamo og paghubog og pagsuka og pangatumba og ayaw pagbangon tungod sa espada nga akong gipadala nganha kaninyo. Ato makita mga igsoon. Daw susama kini sa atong giuna nga basa, no? O kung sila magdumili sa pagkuha sa kupa gikan sa imong kamot aron sa pag-inom niini, ikaw moingon kanila, mao kini ang giingon sa Ginoo sa mga panon, kinahanglan mo inom kamo
Kay tan-awa ako nagsugod sa pagbuhat o kadaot sa siyudad nga gitawag sa akong ngalan. Ug dili ba silutan gayud kamo? Dili gayud mahimo nga dili kamo silutan, kay ako nagpadala og espada batok sa tanan nagpuyo sa yuta, nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. Excuse me. So ato gyapong mahulagway rin maigsuon nga ang ipasabot sa kupa mao ang kasilag, ang kayugot o kaligot-got sa Dios sa mga tao nga mga makasasala, mga masupilon. Sa Salmo 75 nga 6 nga 8 nag-ingon. Kaya ang pagbayaw dili gikan sa silangan o kasadpan o gikan sa habagatan, apan ang Dios mao ang maghukom. Ipaubos niya ang usa ka bayawon niya ang usa. Ipaubos niya ang usa ug bayawon niya ang usa. Excuse me. Kay diha sa kamot sa Ginoo adunay usa ka kupa nga may bino nga nagbula. Maayong pagkasagol ug gikan niini maghuwad siya og kapaitan, no? Ug ang tanan nga dautan sa kalibutan mahurot o muhurot nini hangtod sa mga linugdang. So giandam ni sa Dios alang ni atong mga tao nga mga nagsupak kaniya, no? Matod pa sa pinadayag 14:9-11 nag-ingon dinhi, ug misunod ang laing anghel ang ikatulo nga nag-ingon sa kusog nga tingog, kun adunay mosimba sa bangis nga mananap ug sa iyang larawan ug magpapatik sa iyang agtang o sa iyang kamot, siya usab makainom sa bino sa kapungot sa Dios nga tagayon nga walay sagol diha sa kupa sa iyang kasuko. Ug siya sakiton pinaagi sa kalayo ug asupre diha sa atubangan sa mga balang anghel ug atubangan sa mga nating karnero. Ug ang aso sa ilang kasakit muutbo hangtod sa kangturan ug sila dili makatagamtam og pahulay. Sa gabi ug sa adlaw sila nga mosimba sa bangis nga mananap ug sa iyang larawan ug si bisan kinsa makadawat sa patik sa ngalan niini. So mao ni ang mga kakatawhan nga giingon dining maong bersikulo nga nagsimba og mga Dios-Dios, nagpapatik sa larawan sa mga Dios-Dios. Mao ni sila nga gipainom sila sa kupa sa kayugot sa Dios. Kung atong matan-aw, sakiton pinaagi sa kalayo ug asupre, asa naman ni dapita. Ug ingon usab dinhi nga hangtod sa kahangturan magutbo ang aso hangtod sa kanturan ug sila dili makatagamtam sa pahulay sa gabi ug adlaw. Pinadayag 14:9-11 ningon dinhi, o bisunod ang laing anghel ang ikatulo nag-ingon sa kusog usab nga tingog, susama usab sa gihimo sa maong anghel. Atong makita mga igsuon nga ang gipasabot ining kupa mao na ni ang kastigo sa Dios kanato. Mao ni iyang ibukbo kanato ang iyang kayugot tungod kay kita mga masupilon. Gigiyahan kita gikan sa sinugdanan hantod sa katapusan apan kita mitipas gayud og dalan ngadto sa dalan sa kalautan. Isaiah 51:17 ningon, pagmata tindog o Jerusalem, ikaw nga nakainom diha sa kamot sa Ginoo sa kupa sa iyang kaligot-got, ikaw nga nakainom sa indinugdang sa panaksan sa pagpasapinday, no? So naagyapon ato makita mga igsuon ang diha sa kamot sa Dios ang kupa sa iyang kaligot-got. Matod pa ni Bob Diffenbaugh ningon siya, ang gipasabot nga kupa ni Ginoong Hesus mao ang kupa sa kaligot-got sa Dios nga gibubo sa mga makasasala, sa mga dili matarong Mahudiyo man o Hintil. Mao ni ang gipasabot mga igsuon, mao kini ang kupa nga gitagna sa daang tugon o kini gipropesiya sa basahon sa pinadayag, mao kini ang kupa sa kaligot-got sa Dios. Mao na malinawan ta kabantay ta sa atong giuna-una nga ang kupa nga atong nasabtan mao ang kasakit nga iyang tagamtamon, nga iyang sagubangon apan dili na mga igsoon kundi ang kupa dili para ni Ginoong Hesus kundi para kanato. Kay mao kini ang iyang kaligot-got, kupa sa kaligot-got. Ug ngano man nga hinungdanon kini, unsa may gisulti nini kanato sa nahitabo sa Ginoo
didto sa tanaman sa Getsemani. Usa kini ka mahinungdanon tungod kay diha sa tanaman sa Getsemani, mingon din na sa Marcos 33, unya iyang gidala uban kaniya sila si Pedro o si Santiago, si Juan, o kunya, misugod siya sa pagbati sa hilabihan gayud nga kasubo og kaguol. Mao ni nahitabo ni Ginoong Hesus didto sa pag-adto sa tanaman sa Getsemani. Wala siya maguol kay tungod ilansang sa krus, wala siya maguol nga siya dadon dito sa Kalbaryo apan naguol siya sa iyang mga katawhan nga makatagamtam sa kapungot sa kasilag sa Dios, sa kupa sa kasilag sa Dios. Naibalo ta mga igsuon nga si Ginoong Hesus anak sa Dios, aduna siya balaan nga kinaiyahan. Siya tao apan Dios usab, no? Nasayod siya sa tanan kung gusto niya yung masayran. Apan ang Biblia nagsulti nga siya usa ka taong matuod. Ug ato makita dinhi nga nagkigbugno usab siya sa iyang pagkatawhanon. So nagstruggle siya. Ang iyang pagka-Dios, iyang pagkatawhanon, nagstruggle ni siya mga igsuon. Wala siya ipagduha-duha. Mao ni naka ang atong gitanaw dinhi. Wala siya ipagduha-duha sa pagbuhat niini. Wala siya magunahuna sa pag-usab sa iyang unahuna. Wala siya magantos tungod kay nagduduha siya. So ato makita nga iya gayong gidawat. Dili tungod kay nakita niya nga ngilad sa katawhan, ang kangilad sa katawhan, o gusto na siyang muguwa, gusto na siyang musurinder. Wala niya buhata. Wala gani, dili tungod kay naangguhan niya nga kini dili angay. Wala sa diyan natanawa nga kini mga tawhana dili gini angayan. Ngano man, makaingon gayud siya na mga igsoon tungod kay nasayod kita diin gikan sa Ginoong Hesus. Iyang gibiyaan ang iyang karuhay, ang iyang gingharian, dito siya naglingkod sa trono sa gingharian sa Dios, sa tuong kamot sa Dios Amahan, ug mianis kalibutan aron magantos alang kanako ug alang kaninyo. Apan wala siya mo surrender, wala niya undanga. Ngano man unsa may hinungdan, bisan pa manggani sa hitabo sa ato ang mga kinaiya, sa ato ang mga pagkawala gayoy pagpakabana ug walay pulos nga pagkatao, iya gyapon gipakita ang iyang gugma diri kanato. Ngano man tungod kay diha sa krus iyang gilubong ang kupa sa kayugot sa Dios. Gidala niya sa krus ang kayugot sa Dios, ang kupa sa kayugot sa Dios. Sadiyang may singgit siya sa pagingon, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Nasayod ba ka mo mga igsuon nga ining taknaa sa iyang pagbatbat ni mong pulong? Ang kupa sa kaligut-gut nga lang unta kanato dito gibubo samahan ngadto ni Ginoong Hesus. Iya kining gidala ngadto sa lubnganan, ngadto sa krus. Mao nang nga misinggit siya, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Mao ni ang panahon mga igsuon, gikuha ni Kristo ang kupa ug ang tugbang mao ang pagtalikod sa iyang amahan gikan kaniya. Tungod og alang kanato. Nga unta kita ang ari kanato ibubo ang kaligutgot sa Dios apan iya kining gikuha. Gikuha niya kini. O pinakapait ang tugbang nga nahitabo nini. Tungod kay mitalikod kaniya ang iyang amahan. Wala siya mahadlok sa kamatayon o ang kasakit nga iyang antuson, nga iyang atubangon. Wala siya mo reklamo, wala gid siya mo bati gyud og pagreklamo sa iyang kahimtang. Apan ang pagtuaw sa anak diha sa krus, mao ang nakita niya nga mitalikod kaniya ang iyang amahan. Gisulti niya, gibatbat niya sa diyang gilansang siya sa krus. Nga mingo siya, amahan ko nga nang gibiyaan mo ako. Tinuod nga na gibiyaan siya. Mao kana ang matuod gayud natong mahibaw-an nga mao kana ang walay tupong nga gugma sa Dios diri kanato. Tiaw mo na o kita pa gibubuan sa kaligutgot sa Dios, naa pa kay mabili nato rong panahon na. Wala na. Tungod kay pagkatapos sa adlaw si Jesus mingon ini. Bisan pa man nagampo siya nga kuhaon ang maong kupa. Panmingon siya dinhi, dili ang akong kabubuton kundili ang imong kabubuton mao'y matuman. Wala niya ipasuwabi o palabi ang iyang kabubuton. Bisan pa siya iyang nasinati. Apan niyang gingon din na nga ngimong kabubuton. Dili ang akong kabubuton mo'y matuman. Mao niyang gisulti ngadto sa iyang amahan.
Siguro mga igsuon, sa mga kadaghan nakigbisog usab kita nining mga kasiya sa huna-huna, kining matang sa huna-huna sa atong kagalingon. Nga usay mo desisyon ta, ilabi na gyud sa mga bililhon nga butang sa atong kinabuhi, nga mutuman bata sa kabubuton sa Dios o dili. Anaa kita, naulipon kita sa pagduha-duha. Naulipon kita sa usahay dili magpakabana sa mga butang nga alang sa Dios. Atong hinumduman ang pag-ampo ni Ginoong Hesus ngadto sa Dios Amahan nga naa sa langit. Unta sama usab niini ang atong pag-ampo sa giampo ni Ginoong Hesus nga ang imong kabubuton dili ang akong kabubuton. Inumdumi si Hesus sa pagsaulog sa katapusang panihapon sa atong pagsaulog nini mga igsuon sa atong kada first Sunday, ang supper, no, communion Sunday. Inumdumi si Hesus sa atong pagsaulog nini nga kitang tanan mahiusa uban kaniya. Pag-alagad sa usag-usa, paghigugma sa usag-usa, ug himua ang imong pag-ampo sa imong kinabuhi nga susama sa pag-ampo ni Ginoong Hesus nga dili iyang kabubuton apan ang kabubuton sa Dios mao ang matuman. Mao nay pag-ampo mga igsuon nga atong ibutang sa atong kasing-kasing nga sa matag desisyon nga atong pagahimuon huna-unaa nga ang kabubuton sa Dios mao maputigbabaw dili ang atong kabubuton. Hinumdumi nga ang Dios dili gusto nga kita mubuhat sa atong giunawna nga maayo, apan ang gusto gayud sa Dios mao. Ang gusto sa Dios nga atong buhaton kun unsa ang iyang nahibaw-an nga maayo alang kanato. Mo nay gusto sa Dios, dili musugot ang Dios ug dili gyud mo magdumili gayud ang Dios sa paghatag nimo kay gayonan sa pagbuhat sa mga butang nga ikaw nagtuo nga insakto na. Nga ikaw lang nagtuo nga mao ni ang tinud-anay gayud nga akong pagabuhaton, mao ni ang sulbad sa akong problema, mao ni ang akong pangasawon, mao ni akong pamanhunon, mao ni ang negosyo nga ako ang pagadad-on. Inumdumi mga igsuon ang pag-ampo ni Ginoong Hesus. Ang imong kabubuton mao'y matuman dili ang ako. Unsaon man nato pagkahibalo? Pinaagi sa pag-ampo. Tanan natong mga suliran, tanan natong mga pangandoy, ang atong mga damgo, mga igsoon natong isangat ngadto sa Dios tungod kay daghan og plano ang mga tao apan ang plano sa Dios mao gayud ang matuman. Dili ang ato. Dili sa ingon nga killjoy ang Ginoo mga igsoon kay naatay gipangandoy dinhi tumanon apan nakita sa Dios nga ugma damlag kung tugutan kuning mahitabo kanimo. Ikaw gayud mahitumpawak sa bungaw sa kalautan. Nasayod na siyang daan unsa sa unahan, mao nga ipakgang gayud sa Dios ang mga buluhaton kun unsa man atong nahunona, kun unsa man atong plano, kun unsa man nga damgo sa atong kinabuhi. Tungod kay dili siya gusto nga atong buhaton ang atong nahunonaan nga mao sakto kun dili ang iyang gusto nga atong buhaton ang iyang nahibaw-an nga maayo alang kaninyo. Mao na ang dakong gugma sa Dios diri kanato. Ang atong pag-ampo, ang atong kinabuhi, mao ang pag-ampo nga susama sa gihimo ni Ginoong Hesus. Ato gayong isalig ang atong kinabuhi, bisan pa man sa atong pagsaulog, sa katapusang panihapon, hinumdumi mga igsuon, nga ang gisugo sa Dios, nga mao ang pagpahinumdum, gisugo ni Hesus, mao ang paghinumdum kaniya, mao ang paghigugma sa atong isikatawo. Dili kita angay malimot ni ana tungod kay mao na ang punto nga ato gayong gitutukan ini ato ang pagwali karon. Ug ang pinakaimportante ni ana mao ang maghigugmaay kita sa usag-usa. Ingon si Jesus, sigugmaa ang imong isikataw sama sa akong paghigugma kanimo. Dili man nato matupngan ang gugma sa Dios apan atong tumanon ang iyang mando. Tungod kay mao ni nagpasabot ini nga giandam ang atong kagalingon ang kasaulugan nga mao'y gimando sa Dios kanato ang Huwebes Santo mao ni ang preparasyon diin ngadto padulong nata sa paglansang sa krus ni Ginoong Hesus ug hadtod sa iyang pagkabanhaw ug mao ni ang punto nga natuman na gyud ang iyang misyon dinhi sa kalibutan pagluwas kaninyo. So ato makita mga igsuon nga kita nagsugod pa nining maong serye. O nga sunod nato nga isgutan nini mauna ang paglansang ni Ginoong Hesus. Apan dinhi atong nakita nga kini pag-andam sa pagsaylo, no?
Mag-andam sa maong kasaulugan. Sama usab nga atong kinabuhi sa umaabot karon nga Holy Week. Dili na holiday, no? Holy Week. Mao na subo palandungon nga imbis nga magahintag panahon sa Ginoo. Kay it's a holy day, gihimo man natong holiday. So inaot pa unta, atong bawnon ang mga pagtulunan nga atong nakatunan karon, o ato kining isilsil sa atong alimpatakan, ug atong tipigan sa atong kinabuhi. Nga si Ginoong Hesus way lain mao ang naghatag sa kaluwasan natong tanan. Magampo ta? Tuido ka itong mga ulo. Ginoong Hesukristo, salamat Lord sa imong pagpahinumdom kanamo. Salamat o Dios nga imo kaming hatagan ining maong mensahe nga di na among mahinumduman ang imong gihimo sa among kinabuhi, ang imong pag-antos alang sa among mga sala. Salamat Ginoo nga wala gyud ikaw muundang og mubiya kanamo. Wala gyud ikaw magpasagad kanamo. Imong giangkon ang tanan nga alang unta namo nga kasakitan. Salamat sa imong dakong gugma. Salamat sa imong mensahe nga imong gihatag nining kapon. Kami nagampo Ginoo nga kini dili makawang tungod kay ang imong pulong nga mogula sa imong baba, dili gayon makawang, dili mo balik nga kawang apan kini mo lampos gayud ug kini maghimo gayud sa imong gusto nga mahitabo sa kinabuhi sa imong katawhan. Busa ning kapunon, ikaw among pasalamatan, dayon ug gimayaon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.